Bitaw sa Kaawit. Ano pa daw siyang suwatampo karon? Mao kining usa ka babae nga taga Lapu-Lapu City, Cebu, nga tumatatampo nagdasangan nga Giselle. In this river that I've been Hala, no? Nindot lagi ron. Bag-o rong kanta ni Adele? Oh, Oh. Ngano naman sad ka? Makarelate kay ko sa lyrics, ti. Ah, paminawa ra gud ti awa. But I can't bring myself Ngano naman sad ka? Giunsa man pud ka nilang mama? Unsa pa ba? Walang gihapon. Suko na sad sila nako bisan wa ko'y gibuhat nga sayo. Mayo gani kay naa ka. Makasultihan ako sa tanan. Ay, ngano kang ingon ana sila tinong? Oh. Ingon ana lagi siguro silang mo disiplina dahil Lizelle. Dili ti oy. Ngano man laging lahi lang tagad nimo bi? Ngano pinangga man kanila? Sorry day ha. Pero dili gyud ko makatubag ana. Giselle! Maglakaw na ta! Ay, opa! Ato na mi day Lizelle. Mingaw na sad kay ko diri. Kinanglakaw silang tanan. Og ako, bilin lang ko pirmi. Makayubos kayo sa las mama ug papa. Nga naman akong dugan. Sakit man. Pa, ma, manguli na tabi. Nagsakit ko na ang dugan ni Lizelle. Ay sus, baya nimo. To man kaning banghudoy nga nag OA man na. Pero pa, Pinaunsa ka ba, Giselle? Patuo ko, no? Dali na. Pabili nagsinina nimo. Oh ma. Salamat, tiha. Kay giubanan ko nimo. Ang. Nabalaka man gyud ko nimo. Lisel! Ay, ikaw na. Lakaw na. I'm sorry, Lizelle. Pero based sa imong mga test, naa kay sakit sa kasing-kasing. Unya. Unsa may plano nimo? Sultihi dayon sila sa mama Ay, day. wala lang, ti. O, magyapon sila ipakin ako. Day Lizelle. Hangyo lang nako, tiha. Nga dili kay kamusama nila, ha? Please. Dili ko gusto nga mausap ilang tinagdan ako tungod kay na ako'y sakit. Kay bisan pag huwa ako'y sakit. Kung pinangga gyud ko nila, ila gyud nang ipakita nako. Day. Ang gusto ko mag-enjoy sa kong kinabuhi, ti samtang buhi pa ko. Mao ni gusto na kong buhaton. Lizelle, ayaw kalimot ugma ha? Ikaw mao'y representative sa quiz bee. Ayaw kalay. Yes, sir. Nahibaw kong ikaw gihapon ang mudaog sama sa mga niaging tuig. Confident ko basta ikaw ang mukumpi. Salamat, sir. Congratulations, Lizelle! Wa gyud ko masayop. Ikaw gid mo'y makadaog. Proud kay ko nimo, day Lizelle. Thank you, sir. Tuod. Kapila ka naman makadaog sa mga competition dinhi sa eskwelahan. Wa gyud lagi ko makakita sa imong mga ginikanan. Koan, sir. Busy man gud sila. Oh, bisa gamay nga oras, dili sila makaari. Paari sila kay may gusto kong i-offer nimo nga usa ka scholarship para ini college nimo. Total, graduating naman gid ka karon tuiga. Mao ba, sir? Ah, sige, sir. Ako silang ingnon. Uy, dili ko, uy. Nga nagkutang paadtuon man ko nimo. Unsa man kabuang nga gibuhat nimo ha? Nga nagipatawag man mi sa imong maestro? Na? Uwa man gud, ay sus, nimo Lizel. Ako no, gianugnan gid ko sa among gasto nimo. Ang maayo ani, paundangon ka na lang namog eskwela. Total wa man po ka magtarong sa imong pag-eskwela. Ugma, magpahibaw mis imong maestro nga paundangon ka na. Unsa ma? Ma, please, ayaw na buhatan ako. Maluoy ka, ma. Ay, sige, sige. Di ka paundangon og eskwela. Pero ikaw na'y balag pasabot sa imong maestro nga di mi moadto sa eskwelahan. Di mi magpakauwaw, Lizel. Oo, ba? Oh, mao ba? Ah, okay, sige. Nakasabot ko, Lizel. Sorry, gid kaayo, sir, ha. Nagtuo man gud sila nga nakahimo ko og saha. Mong dili sila maminaw nako. Sorry, gid kaayo, sir. No, no problem. Pero, huna-huna nga proud kay minimo. Kaming tanan nga teachers, proud kay minimo. Thank you, sir. Salamat sa grabing pagsalig. Ako di ay, proud man sad ko nimo. Kay bao man gud ko ana, ti. Lakaw na ti uy. Manglakaw na mo oh. Ah, Day, pasensya kaayo ha. Huwag gyud ko'y mahimo basta sila nas mama ang mo-decide. Nahibaw gyud kang ganahan ko nga uban-ubanon ka namo sa among mga lakaw pero dili man musugot gyud sila sa mama magpapagod. Okay ra ti uy. Mawa man ko sa kalibutan. Nahibaw kong gipangga ko nimo. Og enough na para nako ti. Ayaw ra gud pagsulti ana, Day. Dili ka mamatay. Ka strong nimo ah. Karon na lang ka mo surrender? Gusto naman sa ko mo surrender ti. Kay wa may purpose akong kinabuhi. Kay dili mo ko pinangga nilang mama magpapa. Wa sa gyud ko makasabot nilang mama magpapa. Nganong lahi ang ilang tagad nimo. Pero ayaw ka balaka, Day Lisel. Makig-istorya gyud ko nilang mama magpapa bahin ana. Oh, Giselle, wa malagi ka mo kaon. Unsa man wa ka makauyon sa atong gi-order? Pagsulti na kay mag-order taglay. Ma, pa, ngano nakahimo man mo ani? Kaya ori ninyo no? Nga manglakaw ta nga kitara? Unya si Lisel to aras bay? Kita magkaon-kaon taglami dinhi pero si Lisel ambot lang kung naabay makaon. Uy, Joseph, naunsa man ka? Gusto lang ko mahibaw pa. Ngano ingon ana ang inyong pagtagad ni Lisel? Ayaw diri, Joseph. Di ta mag-istorya. Pero gusto na ko mahibaw karon pa. Sultihi ko ninyo tinuod nganong lahi ang inyong tratar namong duha ni Lisel. Nga pareho man uta mi ninyong anak. Giselle, paghilom ha. Ayaw mi palaguta. Ma! Karon pa ko na ay kusog nga mo kumpronta ninyo, maong sultihi ko! Kay dili na ko anak si Lisel. Unsa? Bata pa mo. Pero wa ka na mo sultihi nga naay laing laki ang imong inahan. Ug namabdo siya. Maong kontra kay nako kanang bataa. Kay siya mo'y resulta sa pagpakasa ni mama nimo. Og ikaw, ma. Inahan ka man unta. Nganong? Wa ko'y gusto anang bataa. Dili ko gusto mo mabdos. Dakong sayop ang akong gibuhat sa una. O gusto ni namong kalimtan ni Papa nimo. Pero samtang makakita ko niya, mahinumdum ko sa akong sahak nga nahimo sa una. Pero way sa si Lizelle, ma. Kung buot hunahunaon, ikaw mo'y angay pasulon. Dili si Lizelle. Tungod kay ikaw mo'y hinungdan sa tanan. Giselle! Hello? Lizelle? Hello, Ate Giselle! Sila sila bang kitabang? Gidala mo sa ospital? Asa ang ospitala dong? Ha? Asa? Day, Lizelle. Te. Sorry. Ayaw pag sorry, Day. Ako mo'y angay mangayo nimog sorry. Sorry nga gipasagdan ti ka. Sorry. Lizelle, nak. Ngano man. Nganong wa man ka magsulti namo. Fight lang yun, nak. Fight lang. Buhaton namo ang tanan para nimo. Ayaw na, ma. Kas na iyong kwarta. Nalipay na ko nga. Nakita ko ninyo. Ano bala ka di mo na ako gamay. Pero, dili na ko, ma. Surrender na ko. Lizelle, Lizelle, ayaw pagsulti, ana. Lizelle! Lizelle! Day! Lizelle! No gold in dancing forever. I know there is. Pila pa lang kaadlaw nga nawa ang akong igsuon. O kining akong suwat nga gipada ug ang tukar nga gipili, gidedicate ni nako para niya. Kay gusto gid unta siya makasense siya sa iyang kaagi dinhi. Nagmahay ang akong ginikanan sa ilang tratar ni Lisel. Pero awahin na ang tanan. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN.